Hindi ko mangutan na sa imong gikot ganina nga verse. Asa to? Daghan man to. Mateo 28, 19 ngadto sa 20. Ano pa pag Mateo? Lain na po ng Mateo lang, oy. Sino ba tayo? Tagait po ka na pagtahod po si San Mateo. Oy, ayaw, oy. Nakabalo naman. Tagait pagtahod ba? Na sila. Lain mo kay Mateo, murag silingan na tong mananggiti. Taro nga. Mateo, good. Basta San Mateo? Okay. Ikaw. San Mateo? Mateo, San. Binuan lang yung delikado lang yung kayo na inyo. Basta kay balo naman mga saint man ni sila. Yun! At least kaila ba, di ba? Ni sila. At least nagkaila. Mga saint gini sila. Next. Sige, question. Ang akong pangutan na Mateo 28:19. Ako basahon niya usa. Pero imo ning gikot, dili ko magbase sa akong pangutana. Okay. Ngon siya. Ay na itong basahon sa kay para klaro ha. 19. Busa mangadto kamo sa tanang nasod og magabautismo kaila sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Okay. Karon, ang ako pangutana dinhi. Kay kini suguman tumanon o dili? Naturalmente kay sugo man na sa Ginoo nga ilang agalon, sugo man na sa Ginoo nga ilang maestro, ilang master, ilang Ginoo, naturalmente ilahan ang gitawag og gituman. Mabitaw sa first century Christians kung natuang tawag ining pantayan pagsakto, ang pinakaunang ginahimo nila ang pagpamotismo. Kanya sumala pa sa usa sa mga karaan nga dokumento sa mga apostol kanang dedake, mamautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Okay. Balik ko na kung pangutana kay mura gilikay ni mang puta. Kahit sila gisugo man, gituman nila o wala? Answered. Answer. Mana? Okay. Okay. Mana? Okay man. Kaingon ka gituman, asa mabasa, gawa sa Mateo 28:19. Kaya ang pagtuman ani ingon ani man dapat ingon ani kanang aksog di apostol naa diha sa ilang pagpanangyaw naa di lagi gamit ang bautismo sa nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo kung naa. Kung naay mabasa, basahay ko gawa sa Mateo 28:19. Napa ba na siya kaluha nga verse nga inana pagkasulti? Naa o wala? Ang ato ang gitawag og babasa sa balang kasulatan ang mga apostol na bautismo. Pero wala tay mabasa balang kasulatan ang gibungat sa mga apostol sa panahon nga sila na bautismo. Wala man tayo mabasa. Nga naman kay ang gitawag og Biblia, dili man siya rubrics, dili man siya gitawag og kanang Book of Rights kay para mahibaw-an makita nato kung unsa gilitok nila sa panahon sa pagbautismo. So ang ato ang mabasa nga na bautismo sila og imposible nga ilang supakon si Kristo. Pag ingon ni Kristo nga bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung ilang supakon na nagpasabot apil sila atong San Mateo kapitulo 7 verse 21 hangtod 23. Ang ako pangutana, nilikay na po ka sa pangutana, dili may naanang ako pangutana, ang ako pangutana yung ani, categorical ba? Kung ginigituman nila, makakita kang ebidensya sa ilang pagpanangyaw, kaya namatay sila, nakapanangyaw pa sila, kining aksob ni apostol, mo ni ang pagpanangyaw nila, makita kabag verse dire, nga pareha ani nga verse na o wala? Answered. Mo naman ako gitubag. Asa ba verse? Malagi ni problema lagi nato. Sa pa. Malagi ni problema lagi nato bang interesado kita mangutan at pwede ta interesado sa tubag. Di man Si paminaw sa gitubag na kagtarong. Wala Sa ako nang giingon, wa tay mabasa. wala di. Wala tay paminaw sa wala tay mabasa nga sa dihang ang mga apostol na bautismo naa sila gilitok. Wa tay mabasa ana. Kay ano man kay ang Biblia dili siya book of rights or book of tawag ini nga rubrics no. Ang gilatid sa balaang kasulatan ang mga apostol na bautismo. Pero wala gilitok kung unsa nilang gilitok sa panahon sa pagbautismo. Gets mo? Di ba? Oh, mao gyud na. Di jud ka makabasa sa Biblia. Kay kung makabasa ka sa Biblia nga niingon San Pedro nga, bautismo at talpulano, bautismo at ka sa ngalan ni Jesus. O yun ko nimo. Moadto ko si mo, pero wa magisulti sa balaang kasulatan. Ang gisulti na ay nagwali, na ay na bautismo pero never gilitok sa mga apostol nga, bautismohan ta ka sa ngalan sa Amahan or bautismohan ta ka sa ngalan ni Jesus. Pero kung sunto na to insaktong pangatarungan, insaktong pangunahuna, imposible nga supako na si Kristo. Imposible. Ang gisukon ni Kristo, klaro, verbatim kung baga,
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. O nakana nga statement, command na. O nya, dili pwede ni mo na supakon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.